Moabot na sa 200 milyones pesos ang danyos nga namugna sa Huaw nga nasinati sa probinsya sa Bohol. Base kini sa banabana nga nahipo sa Regional Office of Department of Agriculture. Ngayon naman sa miagi adlaw gipaubos na sa state of calamity ang probinsya. Taliwa kini sa danyos nga natala labi na sa mga basakan nga apektado kaayo ang produksyon. Ang lalawigan sa Bohol nagsupply og 70 ngadto sa 80% sa bugas sumay sa tibok Central Visayas. Target sa mga otoridad nga sudning buwana mapahigayo na ang cloud seeding operations aron makamugna og uwan sa lalawigan. Bisa ato ang kining monitoring, ang surveillance, kinahanglan gyud siya og maka-recharge ang atong mga irrigation facilities sa mga dams nato. So one way of charging sa ato ang mga irrigation facilities is kining ato ang cloud seeding.